si Double D, Otso Sir Manuel Ronquelli Jr. sa iyang live report. Kampana live report. Ang hiyas nga pagkamapabsad na ni Santa Maria ang mapambitan unta sa mga matun. Kini agagia pa na yung puntong ipaambit ni Reverend Father Andrew John Baran na may naguna sa ikanwaga misa, novena misa sa kamistahan sa Imaculada Concepcion kagapon lawa niya sa Metropolitan Cathedral sa Imaculada Concepcion sa Dakmayan sa Usamis. Gipasabot ni Father Baran yung pagkapapamsano ni Santa Maria inahan sa Ginoo nga agayan nga ikinabuhi usab sa mga matuod nga nagdibusyon sa mahal nga Birhen Maria Imaculada Concepcion. Dibatod pa ni Father Baran nga pinagi sa pagdawat ni Santa Maria sa tawag sa Dios nga mamaymog nga inahan ang gibiyahan nini ang iyang kalibutanon nga pagandoy nga kinabuhi aron nga musanog sa kamamutuod niya sa Ginoo. Ang tawag na Jesus nung ang pani Father Baran nga alaagayon ang gawas nun o dili pinugos nga nagdipindi sa matag-usa sa magpaminaw sa tawag sa Diyos o nga nagpaminaw sa iyang tawag mutubang nga mubiya sa pagkasala aron mamahimo nga mamaayo o nga mamahimo balaan. Nung ang pani Father Baran nga bisan nga tangan o kagawasan kita sa magpaminaw sa tawag apan na dunay mga kagawasan ang matuon sa pagpaminaw sa maong tawag bisan pa sa pagatiman sa kinayahan o ang tawag sa mga watag pamilya sa paghimo nga balaan o paghimo sa pagampo sa Santos nga Rosario. Anaagayon ang tawag. Ang tawag sa pagpago o ang tawag sa itong mga kaugalingon nga dili pinugos kundi mao kini ang tawag nga gitawo nga mapaobsanon. Ani ang tibig kamas payag ni Father Andrew John Baran ato sa ikaduha nga novena misa sa pagpagandam sa kasulugan sa paghimo sa kapistahan sa Imaculada Concepcion karong umabot nga Disyembre 8. Ani si Father Andrew John Baran. Sa Dios si Maria inahan nga mapaubsanon sa iyang pagdawat sa tawag sa Dios nga mamahimo nga inahan sa anak sa Dios. Iyang gibiyaan ang iyang nagunang kinabuhi sa kalibutan ug iyang gipuy-an ug nagkinabuhi siya sa kinabuhi na angay nag-iingon sa Dios Maria. Alang kanatong tanan niya mga deboto sa mahal na Birhen Maria, hinaot maambitan ang nato ning talagsaon nga hiyas sa pagkamapausanon. Og alang kanatong sa payag ni Father Andrew John Baran ato sa ikaduhang novena misa sa pagpagandam sa umabot ng kapistahan sa Imaculada Concepcion sa Dakmayan sa Usamis. Nasigusama kini sa gyapon sa mga matuon sa pagpanayon sa paghimo sa mga novena misa ang sinakulo novena himon alas 4 ganto sa alas 4 ganto sa alas 5 samtang ang novena misa ang Santos nga misa nga himono sa alas 5 sa hapon uban sa mga matuon mga deboto sa Imaculada Concepcion diha sa Metropolitan Cathedral sa Imaculada Concepcion ning siyudad sa Ozamis. Alang sa DXDDC Emergency Campana Radio sa Simahan, W.O. Manuel Ronquillo Cheer, Danang Sarakmian.